unsa kahaang na sinating kalisod sa mga tawo nga daan ang nag-anto sa kawadon sama sa mga mulupyo sa usa ka dapit sa pier area ning Dakbayan sa Sugbo. Apan inay mo reklamo, mipakita hinuon sila og kahayag nga babalik sa normal ang tanan dungan sa paglakip nila sa pag-ampo sa presidente sa nasud nga magmalampuson sa gubat batok ning pandemic. Aniya ang report. Sa luyon ining kural nga sako nagpahipi ang gamayng komunidad sa daplin sa karsada sa Pantanan. Sila ang mihimo sa kural nga sako aron siguradong dili makagawa sa mga bata. Dili gani matawag nga barong-barong ang ilang gipuy-an kay igo-igo ra gyud kapasilungan. Way kuryente ug yano ra usab ang ilang kinabuhi nga maghugoy-hugoy sa ilang mga silingan. Kulang sa pagkaon ug ubang mga kinahanglan apan positibo ang ilang panlantaw sa kinabuhi nga maabtan ra gihapon sila og tabang. Samtang ang mga bata nga bisan og way mga gadget pang eskwela, apan damgo sila mga ginikanan nga makatapos aron mahaw-as sa ilang kalisod. Ingon ani nga kung bana wabay trabaho. Unsa kalisod itong kinabuhi karon? Oh sir. Giunsan niyo pagsugakon? Ay naaman sa imo hatag diri sir kanang mga madriba. Ang diskarte sa panginabuhi usab ang gisaligan sa uban aron magkasugakod sama nining barbecuehan. Ako makita nga doon na sa panghatag yun ba? Ilabi na ako kay purpose. Ananayog ko nadawat sa Ginoon. Pasalamat ko sa Ginoo. Salamat ko sa Ginoo. Salamat ko sa Duterte ngin ani sa gyapon iyang pagpatakaran sa mga tao. Pamuha makakaon mi ma sa parsapara mga hinadlaw laluwas na ay nasad para ugma. Sa ikalimang suna sa presidente, sukwahi sa uban, kining mga kabus mipadayag sa ilahang suporta sa pamuno sa nasod. Ampun sa nga, maiglawas, nagaat pa sa lain pang panahon sa iyang serbisyo. Muna ako gaampun sa atong presidente. Bisan pa man sa nasinati nga grabing kalisdanan sa atong mga kakaigsuonan dinhi apan positibo gihapon ang ilahang panglantaw nga sumaabot ng mga adlaw, makalingkawas sa gihapon sa krisis nga atong gisagubang. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.